Unsa man pre? Unsa may ato dara? Kita katong kalaban ako atong niagi og racing. Racing asa ato? Katugong CBR, Sniper og Inmax. Kadto? Kato ba? Ano man? Nakipag-rematch ako abay. Mo ba? Nakipag-rematch ako Nga naman daw. Nagsalig mangud sila kay ilang gi-modify ilang motor ba. Gi-set up nila pag-ayo. Mo ba? Oh, Ganun sara man na hitabo Kato na. naging adlaw. Unya gisuklan nimo. Oo, gisuklan ako Unya unsa may gigamit nimong motor? Smash Oh, gyapon. katong Smash pero kato nang bago. Nadi kay bago. Namo kay bago nga Smash. Asa to? Brown og color. Brown og color. Oh, katong kan ba? Latest edition god. Naday mo na naday latest edition. Limited edition lang pod. Unya ang racing ninyo nato speed limit eh. Wala na speed limit, gitanggal ang speed limit uy. Ano Para man? mailhan jud ba kinsay kusog banagan ba. Ayo, ti unya na unsa man to gihitabo Nya katong niagi di ba 1 kilometer lang man to. Karon 3 kilometers na akong gipadagan sila ha. Unsa may unang kalaban nimo? Unang kalaban ako pre. Reader. Wala eh. Ayo, ate. Mura nagputos gibilin sa dalan oy. Ayaw, was grabe. Pila may sugal na to? 5 mil isimani ra kayo. Ayaw, asa no, ininduta Si Manny ra kayo. Gani ikaduha. Ikaduhang kalaban ako sniper. Sniper? Kusog man jud kay nang moswas ng sniper jud. Nya dagko pa jud ligid. Gani. Pero paglumba na namo. Oo, nya. Ready. Get set. Napa jud ni set sa ko Pagingog-gong nakalingi man ko ba? Moto nakauna siya. Oo. Ako nakalingi pa ko. Pag Ay, ano ate. ko siya ulayo na. Oo. Moto giapas na ako. Grabe no. Apsan. Unya daw ka to. Oh, daog ko ato. Pila may sugal ninyo ato? Gismel sugal na mo ato. Grabe no, unya ang ikatulo nimong kalaban. Ay katulo na akong kalaban kuan. Unsa man na? Inmax. Inmax. Inmax pre. Grabe ninduta na nga motor oy. Dako man jud kay nga motor ng Inmax pre. Oo, gani Kusog kay gani. mudagan. Dagko pa jud kay gligid. Gani dako pito kay na. Auto ka sa dili napildi na ko na. Yati napildi mo. Oo, napildi na ko na pero naglisod lang ko. Nga naman. Eh ani mo inhitabo gud ba? Ready, get set, go. Zoom sabay kay me. Oo. Zoom. Grabe kasuga ba? Sus pag-abot sa unahan pre. Ni tuk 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 tuk. Ay, yati mo ra magmanok. Pagtan-aw na ko, ayay ka. Nga unsa man to? May gasolina. Ayay ka May pandamay. gasolina bay. Putdan. Unya unsa man to? Pero may gani sa unahan ay gasolina. Na ay gasolina. Una Unsay pangalan? Punix. Punix. Unsay Punix? Punix nga gasolinahan ba? Oo. O dito ko nagpagasolina bay. Anak ko sa tigbantay dito gasolinahay sa nibe. Bayaran na takaw niya pagbalik na ako kay mangwartas ako apson sa nako to. Oo. Mo to nga sugot man. Oo. Ako gumagasolina. Larga dayon ko. Grabe. Suga ba? Siguro siya mga 500 meters na lang. Oh, hapit Ako na. lalayo pa. Mo to no choice. Specially ang turbo niya pula. Tug. Bam. Yawas. Grabe naman kayo na bay. Apsan. Uy. Apsan jud mo siya. Apsan. Unya pila may sugal ato. Aka to 10,000 gyapon sugal ato. At ako na ng 10,000 oy. 10,000. Unya ikaw upat mo kalaban. Pero diri na pre sa ikaupat nga kalaban. Nga naman, nga naman. Diri ako nakatabla. Ganun tablahan man. Alangan pre, ngunani mo nang hitabo CBR pre. Oo. Ready, get set, go, zoom. Sutoy siya, ako. Oo. Yan na ragtag ang makina ba? Zoom. Uy, unsa man to? Oh, tingala gali ko. Zoom. Unsa man daw to daw? Unong mamakina na ko, bay mo to nga akong gitanaw. Patay di bundar. Ito, gibunal-bunalan ako makina na ko eh. Ay, ate. Di ba bunalan mo? Oh, gibunal-bunalan ako. Unya pagkatuad-tuad, pag start na ko, ni andar naman, ang moto. Larga na po ko. Oh. Unya na may palikuon ba? Palikuon. Nahuna na ko, pag dili ko makapakusog og dagan na ning palikuonan eh. Wala jud, diyan jud ko niya. Biyaan oy, Ito, unya. no choice ko. Kablo kong sa gibuhat nako. Unsa may gibuhat nimo? Ni banking ko. Bangking ka? Banking ko pre. Ay, awasa oy. Yung banking niya, dili lang pa jud banking pre. Unya. Para maapsan jud ako siya pre, ni Superman pa jud ko. Ni Superman pa jud ka? Ni Superman ko, banking Superman. Pagkatibay naman na ang klase na oy. Unya kay ang helmet sa gabal man kayo. Gilabay Oh. na akong helmet. Gilabay ni mong Oh, helmet. gilabay na ako kay aerodynamics ba? Oh. Makapahinay man gud na og speed good sa motor good. Mo to nga labay na lang na ako, bahala ka dra basta gusto ko modaog. Mo to nga banking Superman. Oh. 130 na akong dagan. Kusuga na ba? Mo to pag straight na, dito na gipislit na akong turbo. Zoom. Siya mga 200 meters na lang ba? Oh. Apsan ni mo siya? Mo to tabla jud. Natablahan ni mo siya pre. Tabla pre. Pagkatibay. At shoot gani kay gani. Unya giunsa man to pre? Tinuod tong rules gingon nimo? Ay, o tinutong gingon ako nga rules nimo eh. Wala na speed limit. Unya 3 kilometers nang daganon instead sa 1 kilometer para makawaswas jud pagayo ba. Sure ka mo na rules nimo pre? Naapay ikatulo pero di man kay importante ni ikatulo pre kay mura ra na char ni nga rules ni. Mura ra himo-himo ba. Waud kayo gamit good. Nga naman unsa day nga rules Aka na? nang racing mi nga plat ilang mga ligid.